Tabangi ko diri nganuman pamang ko bahini og yuta sa ko igsuon. Diri tabangi ko diri nganuman. Kaya may klaro ning pagbahin-bahin sa mo ang yuta na may namintaha. Diri tabangi ko diri nganuman. Kay giilugan ko og yuta. Nya akong tubag ana mao na gyud kini nga sumala sa gaingon ni Kristo dinhi sa mga ebanghelyo. Wala intaw na ko'y katungod sa paghusay o pagbahin sa inyong katigayunan. Adto na lang sa abogado pagpakitabang kaniya nga pinaagi sa tuang balaod ang imong katungod mapanalipdan. Unya dinhi sa buong ebanghelyo sa Kristo sumala ning mao nga sitwasyon nagapahinumdum kanato nga unta atong malikayan ang kahakog nga sa daghang mga higayon mao kini ang hinungdan sa mao mga problema sa ato ang kinabuhi. Og isip pagtulunan kabahin ni ini si Kristo ni hatag kanato ning sambingay ning usa ka dato nga nakadawat sa dakong abot sa iyahang uma. Unya tungod sa kadagan sa mong abot nakahukom siya nga maghimo og dako nga kamalig o pinatong tawagon nga budiga din dito niya ibutang ang maong mga abot uban sa ubang mga kabtangan niya sa kinabuhi og ningon siya sa iyang kagalingon nga kana ang maghatag o kaayuan siya kinabuhi nga tungod niya na maglipay-lipay na lamang siya, magpahayahay na lamang siya, magkaon-kaon na lamang siya, maginom-inom na lamang siya. Unya si Kristo niingon nga pagkabuang niya kay wa man niya nakita nga ang mao nga mga abot niya sa kinabuhi ang mga kabtangan niya dili man unta napahimuslan alang lamang sa iyang kaugalingon kundi kana gamiton usab alang sa pagpaambit sa kaayo sa Ginoo ngadto sa uban. Isip usa ka pa nalangin nga nadawat unya mapaambit sa isig ka ingon. Samtang na malandong ko ni ini mao nga ebanghelyo nga atong mabasa sa ika-12 nga kapitulo nining mao nga ebanghelyo sumal ni San Lucas ni sulod usab sa kunahuna atong lain nga sugilanon sa usa ka dato nga atong mabasa diha sa kapitulo 16 sa mao gihapon nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Kabahay nining dato nga kada adlaw nagkumbira tungod sa kabuhong diha siyang kinabuhi. Unya samtang siya nagkumbira, naglipay-lipay, nagkaon-kaon, naginom-inom, wala siya nanumbaling nining usa ka kabus nga nagalingkod diha sa pultahan siyang balay. Ang ngalan sa mong kabus mao si Lazaro. Iyang gipasagdan lamang si Lazaro nga naningwain taon sa pagpunit sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa maong dato. Unya iyang gipasagdan si Lazaro nga tilap-tilapan na lang sa mga ero. Kay taon ang lawas ni Lazaro na may mga nuka. Unya niabot ang higayon nga sila nangamatay. Og ato nga mabasa nga ang dato man namatay gisilutan dito sa impyerno. Samtang si Lazaro nakadawat sa gasa sa langit nung kalipay dito sa kiliran sa ato ang langit nung amahan. Mga igsuon, kining maong mga sugilanon sa ebanghelyo unta makapaamgo kanato sa mga butang nga angay nato nga buhaton ilabi na kabahin sa mga bahande o sa lapi o mga kabtangan nga ania sa ato ang kinabuhi. Tinuod
ato sila nga gitan-aw nga bunga sa mga kahago ug paningkamot, pero sa samay gayon unta ato kana sila nga tan-awon nga mga gasa sa Ginoo dinhi sa itong kinabuhi, bunga sa mga panalangin sa kaayo dinhi sa itong kinabuhi, nga unta ato nga mapaambit sa uban, ilabi na kanila nga nanginhanglan sa itong panabang, nga ang kaayo sa Ginoo, ang panabang sa Ginoo ila nga masinati pinaagi sa to ang kaayo usab og panabang diya sa pagpaambit sa mga butang nga ania sa ato ang kinabuhi, nga unta kini makapakita sa mong pagbatok nato sa kahakog nga sa danghi gayon naghatag lang magkasamok o kasakit sa ato ang kinabuhi. Nindot kayo mga igsuon nga nining adlaw, nining mao nga katapusang Domingo sa bulan sa Hulyo, ato usab nga gisaulog ang Field Mission Sunday, nga kini nagaawag kanato sa pagtabang sa mga misyonaryo nga Pilipino nga atong gipadala sa laing mga nasod aron sa pagpakaylap sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa tanang katawhan. Pagtabang kanila pinaagi sa mga pag-ampo o sa mga material usab o finansyal nga hinabang. Momanggani nga sa ato mga misa karong adlaw, ang ato mga halad nga madawat dinhi sulod sa Santos nga Misa o mga donasyon nga moabot sa opisina na agoy bahin ang mao mga misyonaryo nato. Pero ang obispo nag-ingon nga karong adlaw ang ato ang mga pag-ambo ug hinabang ato gyud nga kana siya ipadangat usab ngadto sa mga kaigsuonan nga nag-antos tungod sa niagi nga linog nga nahitabo dito sa Abra, Ilocos Sur kaniadtong Hulyo 27. Na ay nangamatay, dagan ang nangaangol, dagan ang mga bakwit, daghan ang mga kinabuhi o panginabuhi nga naapektuhan tungod sa maong katalagman. O ang ato ang simbahan, inubanan sa atong mga kaobispuan, naghangyo ka natong unta sila atong matabangan. Kini usa siya ka nindot nga gayon, nga kaning maong pagtulunan ni Kristo sa pagkamangyatagon unta ato nga mapuy-an nga kung unsay naa kanato kana ato nga mapaambit sa ato isigaingon diha sa to ang pagtabang kanila taliwala sa ilang mga panginahanglan sa kinabuhi. Unta ang maong pagpuyo nato nining mao nga pagtulunan ni Kristo, magahimo ka nato nga mga instrumento sa kaayuhan ug kaluwasan alang sa to isig ka ingon. Amen. O karon mga igsoon, isip usa ka katawhan sa Dios ato karon nga ipadayag atong pagtuo pinagi sa pag-ingon. Nagatuo kami